So akong balikon palayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga ang kapulisan sa Jakarta mihangyo nga baylo palit ulo si Alice Goo alang sa Australian drug lord nga si Gregor Johan Haas. Si Johan Haas naano siya kaso dito karon sa Indonesia mga kabombo kanang palusot usab og illegal nga drogas. Matod pa ni Justice Remulla nga ang complication sa deportasyon ni Goo may kalabutan sa maong hangyo sa pagbaylo. Sumaw na nga wa pa gyud makabalik diri sa kini aga Pilipinas si Alice Goo mga kabombo gumikan sa hangyo sa Indonesian government. Si Alice Goo gidakop sa mga otoridad sa Indonesia sa Tangerang City ngadto pagka Miyerkules o kasamtangan gitanggong karon si Alice Goo sa kustudiya sa Indonesian Police. Samtang si Gregor Haas gidakop sa Bureau of Immigration ngadtong May 15, 2024 karon tuiga Mayo 15 tuig 2024 sa Bungo City. Ang National Narcotics Board sa Indonesia nag-issue og warrant of arrest batok kang Haas ngadtong pagka-Enero 29 karong tuiga tungod sa iyang pagsuway pangpasulod og 5 ka kilo nga illegal nga drogas gikan sa Mexico ngadto paingon sa Indonesia mga kabombo. Kanya isibat ni si Haas paingon diri karon sa nasod sa Pilipinas nagtago-tago apan dali kayo nakahibaw sa napitan ni tago si Gregor Johan Haas. Hinungdan nga ang Bureau of Immigration nihimo dahil sa maong operasyon o nasikop si Haas dito karon sa Bungo City mga kabombo. Okay, ikaw pasultion o kira mo ani nga atong ibaylo si Gregor Haas ang Australian drug lord nga naay kaso sa Indonesia. Atong ibaylo nga to karon kag Alice Goo mga kabombo nga puganti pod dinhi sa nasod sa Pilipinas sa mga kabombo.